Juan Kapitulo 4. Ang mga Parisiyo nakabalita nga si Jesus nakakabig ug nakabunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pakadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atoa didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungora, ang mga tinun-an Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanako og tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa kasa sa Dios, ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayud unta kaniya ug hatagan ka niyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babae miingon, "Sir, wala kay timba ug lahom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako moanhi sa pagkalus." Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik anhi." "Wala ako'y bana," mingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamo mga Hudiyo nag-ingon nga kinahanglang sa Jerusalem gayud simbahon ang Dios." Si Jesus mingon kaniya, "Babae, tuuhi ako nga maabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan, dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kami mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Mingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako nga nakigsulti kanimo mao siya." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pakakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto o nangutana kang Jesus ngano nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo, "Dali kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas." Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Jesus, "Rabay, kauna." Apan siya mitubag, "May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri." Busa ang mga tinun-an nagpangutan anay, "May nagdala ba kaha kaniyang pagkaon?"
Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo nga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babae, mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao ang manluluwas sa kalibutan. Tapos sa 2 ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mismo nag-ingon, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo ug nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak na lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pakadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag, Sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang ipangutana, unsang orasa naayo ang iyang anak ug sila mitubag. Gahapon sa alauna giwasan siya sa hilanan. Unya nahinumdum ang amahan nga mao gayud kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea.